Kati, lugaya po ni mga batos na ako, oy. Asa na po ka, di ba? Eh, kaya pa mo, pre? Kaya pa. Isa mo, bidaklasan niya. Tarungan, ha? Kaya pa rin ako. Awara, oh. Ingon ka, kaya pa. Kaya pa, oy. Magtiwas taron. Lobog yung kay ka, pre ba? Ino pa ta, basta makaya pa. Indong dadara, or magtiwas ta. Bagay pa ko siguro, no? Nawara, oh. Ingon kaya. Hindi na magkakatindog. Tanawa, oh. Buglasan. Astilan yun yung mga tawhanan ni. Kabalong na atay misyon karon, naghubog-hubog. Karon lang mo mga buanga mo. Kabalong na atay lakaw karon. Hoy! Patay, pre. Nasi boss. Oy, boss. Pasensya kayo, ha. Late may gamay. Oh, lit jud mo gamay nya. Inom pud mo gamay. Gamay raman, boss. Gamay sa inyong mata nagtumba-tumba na may muglakaw. Kabalo ba among natay lakwon karon? Ay. Kaya pa na mo, boss. Sabi kiyala ba? Kagag kainom. Pana-ana pambuang oh, lisod may kaglakaw. Ay, kabala ka, boss. Kaya pa gina mo. Bantay bitaw mo mga buanga mo ha. Tara na. Tanawa ra oh, mga tanga kayo, ingon kaya pa. Boss, pagsiat pa ta. Sirok yung kag-inom mo, bisag na nga tumba na, hala, shot gyapon. Boss, kaya pala gina mo. Bantay bitaw di ninyo kaya. Hala, sige, tindog mundo ah. Pastilan. Ingon kaya pa na nga tumba na mga mo. Boss, tabagi lagi, baby. Di na ba makaya? Kung mao na, magpatabang na yung gyapon, sige ginambog nga kaya pa. Ulat lang mo dak. Balik ko. Kapulog ng mga kagwang oh. Ay, ay. Buga ata po na oy. Sa may kinaon ning kagwangan ning pirti mang bugata. Basig utro po rin bugat ning kagwangan niya. Sula po rin palahubog atong kauban ay. At di ay. Hasol ba ning mga kagwangan eh. Adto ba ta, boss? Gunit pag tarong dia kay hasol kay mo mga kagwanga mo.